Naabot na sad og Oroquieta ang aktor kay naa na say booking nga Inog-og Festival. Mao nang gaandam na mi diri kay mo biyahe na mi. Let's go. Tirada di ang mga aktor. Wa lagi, pero naa tay tirada ron kay mo biyahe ta og Oroquieta. Outfit check sa ta diri di ta mo bound sa biyahe. Di sad nato nakalimtan ang pagpanangid sa atong ginikanan para tagaan tag bless sa atong pagbiyahe karon ba. Pero sa tanan akong pagpanangid, sugtan jud ko sa akong nanay ana basta bahin og tukar-tukar kay dugay na gyud na ako nagibuhat since high school pa, sige ko biyahe-biyahe sa una. Kay gisugtan naman ta, aw bounce na dayon ta, sakay na dayon tag sidecar kay moadto ta og Ustrox kay didto ang amo ang kita karon kay didto mohunong ang sakyanan. Pag-abot nako na nasad ni akong mga kauban. Andam na gyud kay sila sa ilang mga gamit o murag isa ka bulan nga di mo uli sa ilaba. Kay wala pa man ang sakyanan ning anilang sa ko og Lam-an Cemetery ning dagkot ko sa akong kuya. Kay date anniversary man niya ugma, so gauna-una jud kog dagkot diri kay di naman ko kakuyog sa akong pamilya ugma. Kini akong gidagkutan, mao ni ako ang magulang, mao ni amo ang kinamagulangan jud. So mao pud ni ang ato ang usa ka inspirasyon, no, maong gapadayon taglig-on karon. Di jud ko malimot sa iyang pagkamaayo niya sa ako sa una. So diri ako lang gihinluan, no, kay medyo sagbot na gyud kaayo siya para inig adto sa akong pamilya diri ugma, hinlo na ba. Ning balik na dayon kog Ostrox, wala lang ko nagdugay dito kay naa nang sakyanan gadala sa tagtabako diri o paldo jud ni, mahurot jud ni inig tukar namo didto lagi sa Oroquieta. Sakay na dayon mig rescue kay bounce na mi padung Oroquieta. Ang amo di ang lugar nga tukaran diya sa Oroquieta, no, ang Villaflor. Ning join sila sa Inog-og Festival, mao nang kami ang gikuha nga drummer. So fast forward, naabot na mi diri sa Oroquieta, Villaflor. So safe ra gyud ang biyahe, no. So naa diay mi diri karon sa National High School, no, diri mi gi-drop kay diri sad mi mga tulog. Sa tanang taga Oroquieta diya nga ning join og Inog-og Festival, good luck na tong tanan. Let's go. Sheesh.